Ay, mayong buntag yung tanan, mayong adlaw. Aniya kami karon dre oh. Nami kuha nga tabago. Tudloan ta mo saon pagkampat ani nga double date nga pukot. No, sayon ta kinaw no. Natay gamayng kuha. No. Ako itudlo ninyo saon pagkampat ani double date nga pukot. Oh, pare ana oh. O dili madalag kampat sa pukot totoo. Pero ni oh. Ano ra guys? Ano na guys oh. Ano na siya mga guys. So asa siya ni sod ato sa ni may pagawas. So. Oh guys. Oh guys. Oh. Ya, anda rasa. See? Dali ara simpur kayo. Tang. Kanisa guys. Dako magmata tong pukot City 11 man eh. Guys, oh. Ato ra ni siyang ipalapos guys. Kumuto na to ng naong sa isda. Guys, oh. Udi mada, apot lagi sa mata ning pukot. Ngarasa guys. Ito guys. Oh, na lapos ra. Nalay lang siya guys. Oh, kani tabago. Tabago ni tabago. Yellowtail parrot fish. Oh, di day. Rabbit fish din di day. English din di day. Yellowtail rabbit fish. Atong kaparong guys ha. O kani lisod-lisod niyo tanawa. Lisod na siya guys oh. Manghinaot mo nga kani video guys amoy makatunan. Katunan ginagmay. Elmer's TV. Guys, naon siya pagkampat guys, oh. Oh guys. Media influencer. Elmer's TV. Ana sa guys oh. Pagkumana na siya, nilapos siya sa dako nga mata. Imong dawaton diri sa wala nga kamot nimo. Oy, na may buslot di ay. Taro ning kuan buslot, kutos buslot oh. May buslot tong kuton. Kaya atong pukot, tuwa naman eh, daka naman buslot ni, ato na lang ipalapos buslot. No, dali ba? Dali ra. Ane, berapa guys? Parrot fish gapon, yellowtail. Dali na ni. Pero mag-amping ta kay matunok ta. Kung matunok ta ni is kasi manat na di kakaon. Ay, na may buslot di ay. Dili na buslot toy paagi kay dali ra. Oh. Kani guys, danggi. Asam tong kauban di ay? Magduwe. Dito. Nakaling to para tula ba? Kusuga sa gripo. Tanawa. Tanawa saon. Tanawa guys. Dira siya oh. Imo ran dawaton siya oh. Na. Dali ara. Dali ara kayo mga ka-idol. Oh, ka-idol din mo Hademir. Idol din. Ra. Oh, ka-idol. Ara ra ka-idol oh. Kanila karisod ka-idol oh. Pero imo sa subayon gyapon. Awak ka-idol. Dagko kay kuha ay. Labaw pa sa lamana. Awak ka-idol. So di mo ulo ka-idol. Then mo nang dawaton oh. Okay, double date man eh. Sabaw ni. Dami ko sabaw na ron.
Ayan, duha na lang. Tambay ra kay huli kayon. Kunti lang huli. Dara, oh. Nga, Di palusot traffic sa bangag mga ka-idol. sutra. Last na lang ni last. Para tula mga ka-idol. Namay kini sa sabaw ba kay sagol tayo is baka. Okay. Tunok ng taan eh. Mana? Katora, minaot ko nga. Ikaw pud Troy, sa istorya nimo Troy. Og mura ta na to kuha oh. Kamera para panihapon. Mga ka-idol, luto na gilahag isda. Mga ka-idol. Tabisik sabaw. Ribad. Orang tua ini tuh sabaw. Sekarang Kung nagpati, may nagatihal, nagasiyok-siyok, kaya ang bibig, tamagid kahapdi. May nakatulo ang luha, nga wala naman singkang subo. Tungod sang koraksoy, na akong linagpang, tamagid kakahan. Dadah. Magandang dilag, puso ko yung nabiha. boleh ke balonon. Linagpang, nga koraksoy, sa sabaw, nagalangoy-langoy, inlaktan, pagkisang kinamos, pinamalhan, gid kami sang higop. Ang siling, sang nakatilaw, sampak gid, ang tipada mo, linagpang, nga koraksoy, kanamit ito. Ang siling, sang nakatilaw, sampak gid, ang tipada mo, linagpang, nga koraksoy, kanamit ito. Ang saang Gabson. Gabson ang saang ano matangtang. Grabe gano tong army. Manday na ni mga ka-idol oh. Baik-baik kayo. Sukad pa Idlas sa kay isda. una, ako nang andoy nga makahawas sa kalisod sa panginabuhi. Mga ka-idol, ang nabiling kalabira. Nga pobre man ang namatan ko nga ginikanan.